kayon. Guys, magluto na sad ko paniudto namo. Mo ni ako ang isda nga gipalit sa among palengke, budboron. Paborito siya sa akong amo, guys. Nakakita man ko og tamban, guys, so nga labas kayo. Palit ko ani bali lang na ako palit 30 man yata ni. Ang dagko man ni siya, guys, so ganahan kay ko ano niya prituhon. Palit ko, guys. Ako lang siyang prituhon, guys. Tapos itabangan ko sa akong darling. Ugiwa kay udto na lagi. Nakakuan. Nakapamalingke. Tabangan ko niyang piwa. Sa karne, ako rin siyang magkuan ako, guys. Magninudor ako ani. Tapos ka na, marami siya mo ang paniod to. Kung ba nang gwapo, no? Tala sa pang kung ba nang gwapo gipanhin ako diri, guys, kay nagmotor may kay apike na kay sa oras, so ako pa'y muato dito nya magkuan pa ko, paabot pa ko pidika ay tricycle. Ako na lang siyang gitawagan nga mamalingki may akong ubanan. Sige, guys, magluto sa ko, guys, ha. Abangan sa nato ang pagluto karon. Guys, magisa na ta. Unahan na to ni ahos na pod. Magluto ka kuan lagpad ani, guys. Maglutohan na to. Bye. So, ito na. Dugay ka nakaluto ani. Ito na siya, tuyo. Kamay natin ito tari, guys. Tapos, ito na siya ang kayon. Na natin siya, guys. Talungan. Roller na nato ato ang patatas o carrots. Tapos ukay-ukay, gamay. Takang napunta o kuwan para sa utangan na to salsa para lamig na sabaw-sabaw malaw-law ay ukay ginagway so maluto na ni siya. Tapos takuban na po ni nato sabot na po luto na po ang pinirito, guys. So pagdating sa kahiwa kay naman ikay tamban akong tutungon ang tamban sa tambok ay, guys.
siya guys. Akong tutuhon. Ito guys. Atong sudan.